ni apatas mga importante kaayo nga mga sugo ni Hesus nga maghatod nato padung sa langit. O karon iyatang gipahinumduman nga di ta magpatakag hatag sa atong mga grasya nga nadawat sa Ginoo kay basin og ang atong mahatagan sa mga balaan natong mga butang ang mga iro. Kadawat sa iro sumbalikon ra kuno kag paak ana. Daghan bitaw kaayo nga dili man daghan kaayo pero doon na nagipipila nga ning patabang nako kay kanabang bayad anang pa-injection sa rabies ba. Kung kisa may nakapaak nimo o sa iyang anak baron siya ang among iro pader. Ang ilang iro mao sa nakapaak nila nya nay uban napaakas iyang iring. Ang iyang iring nga sigihan niya og kuyog-kuyog mao sa ni paak niya kay iyang nayatakan kalit og sikmat nga napaakan gyud ang tiil. Muna dunay mga tao sa atong kinabuhi nga murag mga iro. Linyay mong tupad na dili kaliwat sa iro. Kanabang human nimo hatagi sa maayong pagtagad, maayong pagtabang, sumbalikon ka unya paakon pagyud ka. Sabantay mo ana. Rago nang imong asawa, panggaon nimo maayo isip bana, nya mosipyat ka gamay singhag dayon. Talimta na lang niya katong imong gibuhat niyang maayo. Mausad ang mga asawa, sige mog atiman sa inyong bana, faithful kay mo sa inyong bana, nya ang inyong bana adto mag-atiman sa silingan. Murag iro ba? Imbis ikaw imo siyang gilipay, ikaw iyang pasakitan. Ano ba yan? Di ba? Ano maigo kita sa kanta ni Sharon Cunita ba ito'y nagkanta sa una mo to baka na niya kantahas iyang bana karon ni Senador Kiko Pangilinan. Aw siya ba ito'y nagkanta na di man ito si Sharon kato bang karaang kanta ba nga mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Na kisa ito'y kanta na orang adik tingin ito si Sharon pag pare magtingog dungan-dungan maguna ato kato mga high school life ing ana ba. Ana mga kanta bang high school life pinumdum atong kanta nga sikat kayo ni si Haron nga high school life kinsay naka bati ato nga pag sikat ato tasang kamot high school life mga tiwasono na gyud mo dugay naman to kayo dugay na to kayo pero naa nang kanta mga meaningful mga kanta sa una nga riya true to life ba mahal kita mahal mo siya mahal niya ay iba. Nya yung itong isumpayan, mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal. Mula siya nagmahay ba? Pero mo lagi na, ayaw patakatakag hatag. Nya labi nagyug adtos mga baboy, kana ko nung imo mga perlas, imo manang imo maginang i-decorate sa imong liog, anhi, mga perlas, ihatag nas baboy, yatak-yatakan ra nas baboy. Kung sa may pangitaos baboy, dili perlas, lamaw. Lamaw, laog. Naasay mga baboy sa atong kinabuhi. Nga mga tao ba nga kaon ra gyud gihuna-huna. Nya bisag imong tudluan og rosaryo, di gyud mo rosaryo, kaon ra gyud, kaon. Nay mga inana ano? Musimba na sila, di gyud na sila maminaw swali, matug ra na murag baboy. Matug. Nya ina na gani kaon mo mata din na kaon ra gani ila nasa mga tao yung nana usahay bilong puntana pero unsa may atong buhaton matud pa ni Hesus buhata lang ngadto nila unsay imong gihuna-huna nga buhaton unta nganha nimo. Ayaw na paghunahunag, iro ba na sila, baboy ba na sila. Buhata lang adto nila, isip tao, ang gusto nimo nga ilang buhaton nganha nimo. Kani nga prinsipyo, do to others what
you want others do to you, mao ni ang gitawag og golden rule. Ug unsa man ang golden rule? Pasabot dili mausab-usab and very precious rule. Palaod. Kung di ka gustong libakon, ayaw pang libak. Kung di ka gustong kawatan, ayaw pangawat. Di ba? Ayaw kawati ang uban, kung di ka gustong kawatan. Ana. O tanawa ron ang ato mga senador, mga congressmen, na as executive. Sige sila kinawatay. Gikawatan po sila. Kawatan sila sa ilang rating. O tanawa ron atong presidente nga wa gyud kasulbad sa kawat nga dagko kayo sa atong nasod. Pila may iyang rating karon, dili na positive, negative na, negative 15. Usay mo negative dinhiganis Visayas, negative 60 ba to? Pila to? Pating dako ang negative. Gikawat na ang iyang dungog. Bisag mo adto siya ngadto sa laing nasod ang atong presidente, ang mga OFW mo agi-agi na lang niya, mura na lang siya dihag ordinaryong tao. Kay wa man niya sulbara ang kawat. Iya manong tugutan nga tabon-tabunan aning ato mga departamento. Mao na giluod ang mga kasagaran sa mga tao niya. Palagod na ako diri ron pari ko. Sige kong pangulikta. Niya din ako sulbaron ang busluto natong atop, ang atong kisami nga nagbitay na, ang atong sounds nga magkarat-karat, ang atong palibot nga murag lasang, lapok pa kaayo, murag lunangan, mag-uwan. Og di na nako sulbaron niya, sige kong pangulikta, ganahan pa mo mutanaw sa kong naong. Ay, kibaw mo. Pero ako, bisag gamay kay mo pinalitan og raffle ticket, ganahan jud ko magtanaw sa inyong mga naong. Nga naman, do to others what you want others do unto you. Na siya. Kanindot unta, kung si President Marcos hangtod na rin sa barangay level nga mga executive department, ila unta ng buhaton sa kada Filipino na tagaan nilag hustisya, tagaan nilag transparency and accountability, tagaan nilag mga kaning infrastructures nga makatabang sa kinabuhi. Kaya mao sa na ilang gikinahanglan, ila untang paminawon ang atong mga yango-ngo nga naaday daghan kay mga classrooms nga wa matukod, mga balay nga ang ato mga igsuon mura na lang gapuyo o mas maayo pang ads baboy. Ana, samtang sila dito paldo-paldo, malita-malita. Nga dili day malipay ang tao karon nga magsigi sila concentrate anang naang mga butang nga dili related kaayo, dili kay ta affected sama anang impeachment sa vice presidente. Dili na mo'y makasulbad sa atong kagutom. Nining mga drugas nga nagbaha karon sa atong katilingban na nasa ning mga rape, mga patay sa mga estudyante, dili ra ba masulba dayon? Tabon-tabunan ra sa gyapon. Di na makasulbad ang impeachment sa vice presidente sa nahugno natong ekonomiya. Ang atong dollar karon, atong peso, ang value sa peso perti ng layua ikumparar sa dollar ug sa ubang mga currencies dinhi sa Asian countries. Luoy na kaita. Di na makasulbad ang impeachment sa vice presidente sa pagbayad ang atong trillions nga utang niabot ng mga 6 trillion ang nadugang nahimo ng duol na sa 19 trillion ang atong utang karon. Sao na nato pagbayad? Pinaagis pag-impeach kanang ilang away diha. Nya purting dagkua day gasto anang ilang hiring-hiring diha sa Congress o sa Senate, milyon-milyon ang ilang gasto kada adlaw. Di ra ba na nila isulti nato? Ang hearing nila ba, honoraria pa lang nila, mga gasto ana nila, wapanay labot sa ilang unsa diha, mga under the table kanang ilang gitawag og ayud, reward. Porting dagko ang kwarta dihang nangausik.
Samtang kita dinhi nagyampungan tan-aw ng ilang kunuhang impeachment, ini ka-impeach sa Vice Presidente, mo barato ang atong precious gasolina o sa krudo. Mabayaran na ng atong utang, i-cancel na sa mga nasod nga nagpautang nato kay na-impeach na gyud ang Vice Presidente. Mahunong na ning mga drugas, nawa atimana sa atong mga kapulisan kaayo. Kay mga kapulisan gisugo pagpangita ni Bato de la Rosa 225,000 ka mga pulis ang gisugo pagdakop pagpangita ni Bato de la Rosa, dili mangita sa mga drug lord, di mangita sa mga drug pushers, si Bato de la Rosa ang gipangita. Mao ka na saktong priorities, mao na gusto sa ato mga executive ug sa ato mga legislatives nga kana gi atong konsentritan para nako dili makauwaw na siya. Maghigugmaay ta, pulos-pulos raman sa kita mga iro, pulos-pulos raman sa kita mga baboy. Mao na gahapon sumpay manini ang atong ebanghelyo karon, gahapon ingon ayaw pagsigig hukom sa apan sa imong isig katawo, tangtangan ng truso sa imong mata. Ayaw pagsigihingan na iro ng imong isig katawo, baboy ng imong isig katawo, tangtanga ang imong pagkairo o ang imong pagkababoy. Ilisin nagmata sa Ginoo, ilisin ang imong kasing-kasing o kasing-kasing sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa mga igsoon, kaning hari sa Assyria nga 40 na gid nilang liguna, hawod kay sila sa tanan. Ang usas ilang gisulong mao ang gamay na lang kaing nahibilin na nasod sa Israel. Iyang giingnan, ayaw na lamig huwata nga mosong mininyo. Surrender na lang mudaan. Kay bao baya mo unsa mi ka powerful 185,000 soldiers, strong soldiers, nya kamo mosukol mo namong mura ra mo diag utiton, gamay kay mo. Kakita ba mo sampulan pa? Kakita ba mo giunsa na mo dito pag buntog ang mga laing nasod nga mas lig-on pa ninyo, kamo na lang hinuon? Yan na pagsulti. Ay mo pailad anang inyong Ginoo? Ana pa? Ampo-ampo anang inyong Ginoo, may mahimo ka na. Mao to si Hari kinsa to? Limot sa bugo sa tanin ko. Ezekias. Si Hari Ezekias, iyang giingnan ang Ginoo nga, Ginoo, tinuod baya na nga ilag yung gibuntog ang tanan nga mga nasod nga ilang gisolong. Pero kadtong ilang mga Ginoo didto, dili man gud to tinuod nga Ginoo, ila ra man tong gibuhat-buhat. Mao nang ipakita nga ikaw tinuod gyud kang Ginoo. Kay nisalig magid minimo, kay bao maming ikaw gyud ang Ginoo. Iyan ning gihimo uban sa pagpaubos. Mao to nga ang Ginoo ni Kuan, ni sugo ni propeta Isaías nga sultihi ang hari kanang naang lig-on kayo nga mga sundalo, di na gani katira bisag usa ka uha sa pana, kay di na sila kasod sa inyong gingharian. Pagka kuan gabi ato giadtos anghels kamatayon, gihurot og patay ang 185,000 ka mga sundalo. Pagmatas hari, pagtanaw niya, patay ng tanan. Muna, kinirong nangawat nato sa kwarta, niya ilang giingnan ang atong mga kaugalingon, labi na kaning ato rong mga loyal, gitawag natong mga brave persons nga naningkamot pagsuta kinsay mastermind aning kawat, mura ra man nag-ilang gibugal-bugalan. Tanawa si Kuan, si Chis Escudero, Senador Chis Escudero, nada sa tintal, giingnan siya, ikaw, supak-supak ka,
anha ka ng Brave 13, tanawa niya ni mga kaso nga among kuan mo, tanawa sa Jinggoy, di ba, priso na Jinggoy, unsa man, gusto ka mo sunod, gipriso, mangay na mo si President Duterte, ikaw pa kaha, murag inana pagkasulti tingali ba, ako lang sa ning bana-bana, wa kapugong si Escudero balhis pikas. Nailad siya ba? Wa na siya musul niya. Ni asaroy sikat kay senador kana si Joel Villanueva. Hashtagod ang iyang mga kauban sa Jesus is Lord na religious community. Murag namiya na. Kay nadasad siya gyapon sa kanabang hulga ba? Ikaw, daghan ra ba mig nahibaw-an nimo? Daghan ra ba sa kam? Iro ra ba sa kam? Baboy ra ba sa kam? Ipakita na namong imong pagkairo, pagkababoy, pailan ka na mo kaso. Tumba mangay namos President Duterte. Ikaw pa kaha. Hadlok sa si Joel Villanueva, tabok sa spika, aperte na nung uwawan niya karon. Kamot, mauwaw pa ba sa kana sila? Pero, at least, na ay mga brave. Sama ni Jinggoy Estrada. Prisuhalan ko. Pero padayon kong musulti nga, inyo ra gining butang-butang. Priso na siya. Bong Revilla. Priso na. Si Senador Marcolita, si ginasaghulga-hulgaan ng iyang warrant of arrest, Senador Marcolita, sige lang, prisuhalan ko, di man kumdagan, di man sa kumbalibad. Pero, di yung kumuhunong sa pagpangita, kinsay mastermind, gid aning kawat ro sa atong nasod. Sige, prisuhalan ko. Bato de la Rosa, ingon siya, tagay kog warrant nga lokal, kay ako ng atubangon, o prisuhon man ko. Pero kana ganing ICC mo inyong kuan ako warrant, hibaw man gyud kung illegal na. Di ko na dawaton. Pero tagay lang ko og local na warrant. Anhi ko prisohon sa ato. Mao sa tigingon ni President Duterte, willing ko nga madunot sa atong prisuhan dinhi sa Pilipinas basta ang mohukom nako ang ato lang Kortes Pilipinas. Pero sila, kaning atorong administrators, siging sandig anang ICC na wa man na ilhas Amerika, wa ilhas sa Russia, wa ilhas sa Israel. Kini siya mga akong ninghisgutan, balik-balikon sad ko ni, to remind us, pahinumduman ta, nga gibugal-bugalan ta aning klasihas mga leaders. Hulga-hulgaon ta. Pakauwawan ang atong konstitusyon. Matod pagani karon sa ubang mga senador na amo na social media, dili na ni bendalo ang ilarong gipangbuhat tungod sa ilang pagkalig-on kunuhay na kontrol na nila ang Congress, na kontrol na nila ang Senate, na kontrol na nila ang DILG, na kontrol na nila ang DOJ, na kontrol na nila ang Ombudsman, ambot ang COA, na kontrol na basag nila, mga ahensya man nga nag-support sa atong transparency and accountability. Gatuo sila na tanan ilang mabuhat. Muna karon ang ilan na sang kunong buhaton, ambot tinuod ba, change the Constitution. Dili na bend the law. Change the Constitution. Mga igsoon, iampo nato, ato raman sining kauban nga mga Pilipinos, nabutaan sa truso, sa ilang gugma sa kwarta, gugma sa gahom, gugma sa dungog, nabutaan sila, nahimo na silang mga iro o mga baboy, na dili na mubati sa gibati sa ilang kapwa Pilipinos, labi na tang mga pobre kaayo, nga niining ilang gibuhat karon unsa na may kahimtang sa atong nasod. Murag di na sila kakita iro og baboy. Tanawar ko ng iro og baboy. Di man na sila kakita unsay problema sa tag-iyas iro, tag-iyas baboy. Basta na ipagkaon, kaon. Ug way pagkaon, tuog. Murag inana na lang ba? Easy life.
Ug naay kwarta kawaton, ug way kwarta sibat total di na bitami kinawat na namami mga mansions dinhi og didto sa gawas nasod, ni ana mami mga sakyanan dinhi og didto sa gawas nasod, makalupad mami anytime kay naa man sad may private planes. I don't care, we don't care. Mga iro og mga baboy na ang ilang batasan. Kamo, lingay mong tupad. Ina mo care pa ka sa atong parokya? Ina ba? Ina ni care pa ka? Ni care? Dili giday ka iro kayo. Dili day ka baboy kayo, no? Ni care pa man ka. O unsa maroy atong kinahanglan sa atong parokya, nga ato untang matukod og mahuman ang atong bell tower. Nga ato untang mahuman og mabayran ang ato sang adoration chapel. Nga ato untang mahuman og mabayran ang atong bag-ong CR nga gitukod diha ubos sa bell tower. Nga kanang ato rong gisugda na pagtangtang nga buta fumero, himuon ta na ginangbalaan na agianan, walk of apostles diha. No? O kaning atong lingkuranan nga mamaak sa atong lubot o sa atong buko-buko, ilisan ta na hapsay kayo nga kana inig lingkod nimo hagok dayon. Ano? Ana. Niya unsa may buhaton? Hutdag yung palit atong raffle tickets. Sa pagkakaroon ang atong raffle tickets nga halin 28,110 na. Pakpak. Niya kay 250,000 man day ang atong na-print. So naapatay 221,000 kapin nga ticket nga palitonon. Ana, palit og ticket kabong tanan og pamaligya og raffle tickets. Hangtod karong July 25. Inigpista nato, draw date na nato. Unsaon man pagpalit, niya daghan din hing ticket sa atong palibot sa simbahan o sa opisina, pamalit mo diha. Naa sa daghan rong nanuroy og mga tickets, palit mo. Or kaning atong bank accounts, GCash accounts o kwarta padala. Tanawa la sa atong screen. Niya sa GCash account, sa aman, unaha lang gid ang ako ngan o angan sa atong kani si Remedios Ocaba kay dali ratang maka-withdraw. Pero tungod sa kadaghan na gis atong withdrawals, daghan sa sila requirements, no? Gi-check na tag maayo. Kita din nga naningkamot lang pag-repair sa atong kani-ganing simbahan, gi-check og maayo. Ingon ana ka istrikto ang atong sistema sa banking system. Pero di sila ka-check adto mga malita nga kwarta nga gipana ngadto sa mga lain-laing mga ahensya o mga VIPs. Diin ka to gi-withdraw ang mga malitang kwarta. Nga di sa sila ganahan atong mo investigar, pero kita din nga mudawat lagtag 50,000 ang adlaw, mudawat og tag 100,000 ang adlaw nga mga donations. Hala, required. Pero sakto kay na. Nindot kay na. Congratulations. Ang kuwang lang, dili consistent. Kay adto na ganis mga dagko kay amount, mura naman lagwa. No? Mao na iampo nato. Salamat sa mga nag-donate. Ato silang pakpakan, silang tanan. Salamat kayo. Nya, support sad mo sa atong social media platforms. No? Sige, mga tao, manindog ta, ang mga iro, panggawas mo.